Mga igala, kumusta og may gabi kanyo tanan kamo nagpamati nin programa sa Kanginan Jesus is our hope. Kini nga programa sa Kanginan gituyo pagmugna aron kita matagan og insakto og kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo kanatong andam sa grahang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well mga higala, magampo kita. Amo nga dalangpanan og silimbahon nga Dios na ka sa tronos kitasaan sa mga kalangitan, nining taknas kagabion ikaw among gidayeg og gipasalamatan. Tungod sa imong pagkamaayo, tungod sa imong dakong gugmas matag-usa kanamo, ang amo nga matag sa tagsa kanulaman nga kinabuhi imong gihatag ag lugway hangtod nining mga taknaa. Busa nining taknao Dios ani nasab ang panibag-ong higayon nga ang imong mga pulong among mapatalinghugan dinhi sa Kanginan. Kami maghangyo kanimo nga ikaw magapanalangin sa matag-usa kanamo nga samtang kami magahimo sa pagtuon sa pagpatalinghog sa imong mga bilong-pulong pinaagi niini nga programa, unta ikaw magagiyas matag-usa kanamo nga ang pulong among mapatalinghogan kini among masabtan og magagiyas matag-usa sa pagduol ug pagpangalagad diha kanimo. Pasayloa kami o Dios sa mga sala nga among nabuhat diha kanimo, nga mo'y nahimong hinungdan nga mga kasing-kasing nahalayo diha sa imong tilan. Kung nining mga taknaa o Dios nga dunay mga taong nagapaminaw silang mapuluyanan nga nay nagkalain-lain nga balatian, kami magahangyo diha kanimo nga ikaw unta magapakita og dakong milagros ilang kinabuhi. Ikaw magaayos nagkalain-laing balatian nga ilang naaguman nining nga panahon aron nga sa dino Dios ang matag-usa makahimo sa paghinuklog, pagpamalandong nga ikaw takos angayan og daygon og simbahon sa among kinabuhi. Magapanalangin usab kas mga tawo karon nga nagapaminaw nga nadunay nagkalain-lain nga mga problema sa kinabuhi. Magahatag ka og kasulbaran nining ilang mga problema o Dios, aron nga sa diin ang ilang mga kinabuhi mahimo nga maibtan og babag sa ilang mga hunahuna sa pag duol diha kanimo, nga sila makahinuklog usab nga ikaw angayan og takos angayan nga simbahon sa mga kinabuhi. Salamat o Dios nga imong kaayo kaluoy kanunay nga imong ginapakita sa matag-usa kanamo. Salamat niini nga kahigayunan nga bisan pa man sa nagkalisod na ang panahon, padayon gyapon ang imong pulong ang mga patalinghugan din niya sa Kanginan. Magapanalangin ka niini nga programa o Dios nga nining hanapos nga panahon makahimo pa kini sa padayon nga imong mga pulong modangas naglain-lain nga mga puloyanan, naglain-lain nga mga kinabuhi aron nga sa diin sila Dios magiyahan nga nining hanapos nga panahon makahimo kami sa pagduol pag-alaga diha kanimo. Salamat o Dios nga among mga pag-ampo imong pagatubagon amo kining pagalaumang madawat tungod lamang kang Kristus Jesus nga manluluwas. Amen. Well mga kaigsunan ug mga kaigalan, welcome nining atong programa sa Kanginan Jesus is our hope. Nalipay na sa tama kaigsunan tungod kay niya na pod ang panibag-o nga kahigayunan nga ato nga programa ato nasa nga mapatalingugan dinhiya sa Kanginan, no? Bisan sa kalain sa kondisyon sa panahon nga usay uwan, usay init, apan pasalamat tas Ginoo nga gihatagan gyapon tag kahigayunan nga nakadangat ta dinhiya sa station aron nga sa din sa pagpadayon sa atong programa dinhiya sa Kanginan mga kaigsunan, no? Alang sa ato nga mga Facebook live viewers mga kaigsunan, kami maghangyo kaninyo nga unta inyo nga i-share ang ato nga program aron nga sa din daghan sa mga tawo nga makahimos pagdiskubre, pagpaminaw sa ato nga programa ug daghang mga tawo ang mapanalinginan makapatalingog sa pulong sa Ginoo pinaagi sa atong live broadcast mga kaigsunan. Kay nasayod man gyud ta nga dunay ubang mga tao nga dili ganahan mobasag Biblia pero ganahan mamati sa mga programa sama nining atong live broadcast ug sa radyo nga mamati sa pulong sa Ginoo nga igo ra silang mamati. Mao nga kamo din ang naminaw, kamo din ang naglantaw sa ato nga Facebook live karon. Mudasig mi sa inyo Muhangyo mi sa inyo nga ato nga i-share ang atong programa aron nga sa diin daghang mga tawo ang makapamati sa pulong sa Ginoo ug daghang mga tawo ang magiyahan sa pagduol sa tiilan sa Ginoo. So, alang sa ato day nga mga listeners, no? Dinhiya sa kini ang South Cebu, pinagi sa Riverside FM Cebu, midangat ang atong programa dito
Maayong gabi sa tanan nga mga taga South karon no nga nagapaminaw sa channel sa Riverside FM Cebu 93.2 mga kaigsunan og mga kaiglaan. Salamat ninyo dinanang tanan sa inyo nga pagsunod og pagsubaybay sa atong programa. Unya ato sab nga pasalamatan ang ato nga station manager ug ang ato nga CEO dinha sa Riverside FM Cebu sa ilahang paghimo og mga efforts aron sa din nga ato nga program mga kaigsunan modangat dito sa South ila gyud ni nga i-hook up sa ilang nga station niya ato sab nga pasalamatan si Pastor Joel Tirana sa paghimo nini nga initiative nga lihok aron nga sa din mo taas og mulanog pagyud ang ato nga program mga kaigsunan dili lang sa nordeng bahin sa Cebu kundi pati na sa South nga bahin sa Cebu mga kaigsunan. Mao na ni ang panahon o higayon nga sa diin ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan mo lagput or mo kuyanap na gyud sa tibuok syudad sa Cebu, no? Or tibuok probinsya sa Cebu mga kaigsunan. So siguro dunay mga mensahe ug mga pagpangumusta sa Brother Libby anha kaninyo ang panahon na akong ihatag kaniya. Brother Libby. Okay, digon salamat Brother Isaw. So maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong mga pinalangga nga mga viewers sa Facebook, no? Sa Pilipinas man o sa ubang bahin sa kalibutan karon o asa man dapita mo karon naga-tan-aw, naga-paminaw sa ato nga programa. So kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome karon gabi na. Pwede na mo makapadangat nga rin mo higala og mga mensahe, no? Pwedeng maka-text mo sa ako nga number. So ayon sa mog text nga to sa kang Brother John kay wa pa man siya nato ikauban dinhi. Hapit-hapit na gyud sure ikauban nato siya dinhi. Dili lang idritso og send sa kang Brother Libby Claves nga number sa 0926886978. Kanya sa ato nga mga viewers sa tibuok kalibutan, alang sa wa pa makasuway og view or pagtan-aw sa ato nga live sa Facebook, isulay nyo search sigala ang DYCM Bugo Adventist. Mura na siya, DYCM Bugo Adventist. Kanya i-follow ninyo kanunay aron ma-updated mo sa ato nga programa. Kanya palihog lang pod. Mohangyo lang sad mi nga atong i-share nga to sa atong mga friend, nga to sa mga loved ones ang ato nga programa para nga sila sad ma-blessed po sila pinaagi silang paglantaw o pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. So kamo dihag na amoy mga birthday greetings or uban pa nga mga mensahe pangutana baka hinoon amo nang gina-welcome dinhi. Ani ato sang gi pangumusta karong gabi na si Brother Johnny Ripaha dias Tambungon. Nasa tay atong namit pod kagani sa Tambungon, kauban ra pod nato sa pagpaninda sila si Sister Alisel Sinadhan o ba ni Badlari. Always yun na maminaw sila matagabi matag programa nato. So salamat kaayo dahil Alisel nga nagka-istorya ta kagani ha. Niya may gabi ni Bro Larry diha karon nga nagapaminaw sa ato nga tulumanon. So kamon tanan diha gina-welcome karon gabi na sa tulumanon sa Jesus is our hope. Niya ato mga silingan sa diha sa Mabuli. Ang uban nagamit og mga sound system, mga bag-o na diha sa Mabuli gigamit karon nga sound system kang Brad Mulo Ilanan. O niya napos kang Brother Eric sa Sinoy. Niya tanan diha natong mga pinalangga nga mga silingan, mga pinalanggang makaigsunan, makaparintihan nga nagapaminaw, ang uban sa radio, ang uban sa Facebook, o niya, ang uban sa mga trumpa, nagapaminaw, atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay no? Pwede na makapadangat higala og mga mensahe diri sa atong program kay ato ng pagabasahon mga higala samtang niapatas ng programa, mabasa nato yung mga mensahe. Niya ato nakita din si Sister Elizabeth Tonyakaw ni Dia. Nag-send po siya og heart. Niya po si Dong Sinser Sumalinog diya sa Mabuli.
O niya si Bo Norland Pagalsab diha sa Tambungon. O niya tanan diha kaninyong naminaw sa Tambungon. O diha sa Tambungon sa Kuanday sa Anapug. O niya si Sister Wilfrida uban sa iyang tiwok family. Sa Anapug yapon atong gina-welcome di antanan. Kutob sa naminaw karong gabiyona og naglantaw sa atong live, kinasing-kasing mo na mo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. At agi karon taon-taon mga higala ang ato nga programa, no, ang atong pagtubag sa pangutana kay tagaan mo na mo og kahigayunan nga maka salmot mo sa pagtubag sa pangutana or makaparticipate mo. Nanela ko basahon Godaves Brad Texter. Kuani reaction ni. Ang kuani kanang iyaning komentaryo ni Sister Wilfrida. Diya sa Napug. Godaves Brother Texter. Mangutana ko sa imo. Kinsa man di ay ang imong Dios. Dili man kaha ka mutuo nga si Kristo Dios palihog tubaga. Nagduda na hinuon ko kung kinsa kang katawhan. Salamat si Wilfrida ni sa Napug. Salamat sa Dios, magauban kanatong tanan. God bless. Okay. Salamat kayo Sister Wilfrida sa imong pagsalmot, no. So kamo di higalag na amoy mga importanteng mga mensahe ato na nga dawaton dinhi sa ato tulumanon, ato na ipadangat ngadto sa inyong minahal sa kinabuhi na amoy mga gusto nga mensahe yung ipadangat ngadto kanila. Okay, adto ta pagpadaysunahan akong ibalik ko na ang panahon ni Brad Isaw aron pagbasa dinhi sa ato nga screen alang sa mga pinalangga natong magkahigalaan, mga kaigsunan nato nga nagpadala silang mga mensahe dinhi sa ato nga tulumanon. Akong ihatag panahon Brad Isaw sa pagtagad dining mga mensahe. Okay, salamat Berlebe. Well, mga kaigsunan nga tutas paghatag og pagtagad sa mga mensahe nga midangat dinhi sa atong live broadcast. Niya si Brother Richard Burden Villardi watching from Toronto, Canada. Ang mensahe, Happy Sabbath, God's people. Gikan diri sa Toronto, Canada. Happy Sabbath to you, sir. Happy Sabbath sab nimo dinha, sir. Nya uban sa atong mga kaigsunan sab dinha nga naa sa Canada. Niya pod si Rubas, mayong gabi kay Libby og sa imong kauban watching from Cagnocot, Villabal, Leyte. Mayong gabi no sa tanan mga taga Leyte, mayong man dinha sa Villabal, Leyte nila ni brother or sister ni Rubas from Cagnocot, Villabal, Leyte. Niya pod si Sister Gay Maril Kalapuan. Niya pod ang Riverside FM Cebu 93.2. Mayong gabi mga brad, on air na ta South Cebu. Salamat ninyo din na sir. Salamat sa Pastor Joel sa initiative nga madangat ang atong programa din na sa South. Niya pod si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Ang iyang mensahe, malipayong adlaw nga igpapahulay sa mga kaigsunan tigpaminaw og sa mga nag-view ning programa sa Jesus is Our Hope. God bless og maayong gabi. Salamat sa Brother Ronelo sa mga pagsunod og pagsubaybay sa programa niya. Happy Sabbath sab nimo dinha. Niya po si Brother Rufino Moreno. Niya po si Brother Milo G. Silasul. Maayong gabi mga kapaglaom. Happy Sabbath. Niya po si Brother Jake Sumalino. Good evening. Good evening ninyo, Brad. Happy Sabbath. Niya po si Watchman on Zion's Wall. Good evening and happy Sabbath mga igsoon. God bless. Si Brother Mike Rivera ni siya. Niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Niya po si Sister Chari Rubas Barti. Niya po si Brother Suni Sumayang. Niya po si Sister Elpidia Coro. Mayong gabi sa inyong duha, Brad Libby ug Brad Isaw. Malipayong adlaw igpapahulay natong tanan. Happy Sabbath sab nimo din ha, Sister Elpidia. Niya po si Sister Erlinda Neri Susun Istaura. Happy Sabbath to all sa inyong duha diha, sir, sa station. Ingon man usab sa tanang mga naminaw o mitan-aw karon, ilabi na
sa tanang mga members diha sa Matag-of Church. Happy Sabbath to Sister Erlinda. Niapod si Sister Lynn of Korea watching from Kinatarkan Island. Ang iyang mensahe maayong gabi ug happy Sabbath sa tanang kaigsunan. Happy Sabbath to Sister Lynn of Korea. Salamat sa pagsunod ug pagsubaybas tong programa. Niapod Brother Michael Ulahim. Brad, maayong gabi diha mga brad ug happy Sabbath. Happy Sabbath to Brother Michael o kumusta? Niapod si Brother Norlito Tagalog. Mayong gabi sir. Libi og dong isaw ani anapod ako makununay nagtan-aw sa live og malipayon kay makita man kamo nako sa kanunay. Og ako di ay kumusta sa gihapon silang Madam Belenhista, Mark Gloria og si Cathy iyang asawa gwapa, Ma'am Jodian Ibalye, Sis Critilda, Sis Lumin Dilaw, Riling Negro. Salamat kayo sa pagbasa dong isaw. God bless. Hello Nanay Julieta. Salamat sa kanunay sa pagsunod sa atong programa na. Bisan na nakadinas kamutis pero kanunay gyapon kang nakigdugtong niining atong programa. Niapos Brother Michael Ulahin na amin naminaw sa Lapu-Lapu karon brad. Salamat Brother Michael sa imong pagsunod sa itong programa. Bisag asa ka madto na gid kay panahonda sa atong program sa pagsuporta pinagi sa pagsunod, pagsubaybay na itong programa. Nya mayong gabi sa imong tanang mga kaubanan dinha Brother Michael. No? Nya niapos Brother Ariel Jordan. Mayong gabi sa inyong programa. Asa di ay si Brad June. Dili pa nato makauban ron si Brother John, Brother Ariel, mga kaigsunan tungod kay atong mga nangaging adlaw sa natong nangaging Bernes. Si Brother John na disgrasyas motor unya karon recovery pagid siya. Wala man siya bali pero bunog iyang lawas. Nya dili siya makahimo sa pagbiyahe-biyahe tungod kay sakit pa iyang kalawasan. So for the meantime kami usa ni Brother Libby ang temporary nga makig-uban kaninyo. Pero puhon nga kaluy-an sa Ginoo makarecover na sa Brother John ato na sab niya siya makauban balik dinhi sa ato nga programa. Niapod si Sister Bibit Marikit Lideros Branzuela Orsal. Hello Ate Bibit. Salamat sa imong pagsunod o pagsubaybay sa ato nga programa te nya. Kumusta naman ka? Ay mensahe happy Sabbath sa tanan. God bless. Happy Sabbath nimo sab dinha Ate Bibit nya. Happy Sabbath og maayong gabi day no dinha sa Bakawan nila ni Sister and Brother Lucy and Butsi Ursal uban sila mga kaapuhan dinhi sab sa Nazaret sa mga Idar family, Paskin family, sa Marikit family, Galyaris family, Ariglamos family, sa Montesilio family, sa Nulya family. O sa kanang ato pa tanan nga mga kaigsunan din nga di nato ma-mention. Mayong gabi ug happy Sabbath kanang tanan mga kaigsunan. Niapos Brother Ronilo Itang, mayong gabi usab kaninyo Brother Sao kay Libby ug malipayong adlaw nga igpapahulay. God bless. God bless you too. Brother Ronilo, niapos si Brother Jimmy Montealto. Happy Sabbath mga igsuon. So manong mga mensahe nga midangat sa ato nga programa karon mga kaigsunan nya dinhiya sa ato nga Pikas Monitor. Ato nga kita nakiguban kanato si Sister Jeannie Rama Fermin watching from Victory Church no sa Negros. Mayong gabi ninyo dinha Sister Jeannie uban ni Brother Ariel ug uban sa inyong mga kabataan nila ni Steve ug uban pa nganimong mga kabataan dinha mayong gabi ninyo. Niapod si Sister Belinda Luhira Tirana, Sister Nuna Hani Monterde Punay, Sister Imelda Isabel Borracho, Brother Vidal Likigan, Sister Chini Doktora Langido 5, Brother Philip Lan Borniola Dihito, Brother Ariston Bueno, Brother John, niapod si Brother Gilo Canales, niapod si Sister Chari de la Cruz Nugas, niapod si Brother Junior Nueva Claves, niapod si Brother Basilio Tero Notarion Junior, Sister Shirley Fuentes Alconten, niapod si Sister or Brother Pubi Alvarado, niapod si Brother Juvenal Estrera, niapod si Brother Rodilo Zaspa Ilustrisimo, niapod si Sister Jane Yunting, niapod si Brother Randy Sanupaw, niapod si Brother or Sister Plinos Jackbel. Niapod mensahe si Brother Eulalio Tixon Jr. or si Prince Advent Tixon. Good evening. Naminaw mi diri sa
Balitbid sa Santa Fe. Greet ko sa Magay Church og sa kang Brad Rolly Hira nga naminaw karon. Salamat. Salamat brother brother Yulalyo nya. Maayong gabi ino sa tanan nato mga kaigsunan dinhaa sa Santa Fe, Balitbid Santa Fe. Maayong gabi sa mga kaubanan dra brother Kokong nya. Maayong gabi sa tanan mga kaigsunan sa Magay Church. Maayong man sab kang brother Rolly Hira. Nya niya po mensahe brother Jidel Peritos. Good evening, Brad Livy ug Bradisaw. Happy Sabbath watching live kauban sa kong wife. God bless. Salamat, Brother Jidel. Nya, God bless sab ninyo dinhaa sa inyo. Niya po si Brother Gilord Aranita. Ang iyang mensahe mayong gabi from Mabulit, Tabugon, Cebu. Shout out kong Junior Puerto nga naminaw. Mayong gabi sa Brad, no? Nya, wala naman tayo nakita nga nadugang nga mensahe mga kaigsunan. Wala naman tayo nakita nga nadugang nga mensahe. Mayong gabi ug happy Sabat dahil kang Brother Philip Line dihito dinaa sa Cebu, no, sa Mandawi. Well, wala naman tayo nakita pa nga nadugang nga mensahe sa itong live broadcast nga ito natas paghatag o pagtagad sa pangutana nga itong tubagon karon mga kaigsunan. Ang panahon ako ihatag kang Brother Libby alang sa pagbasa sa pangutana, no, nga ato nga hatagad pagtagad karon. Okay, daghang salamat, Brother Isao. So, adto ta mga higala sa pagtubag sa pangutana. Kung naamoy mga pangutana diha, mahimo nga inyo nang ipadala diri sa kuano sa 0926886978 or pwede diri sa comment section nato sa Facebook. Ya, tangin ninyo ang atong pagtubag kung pananglit wa kayo masabti, maka follow up po higala o niya maka-send mo sa inyong mga reaksyon, no? Kaya ato sa nang tagaan po o mga tubag ang inyong mga follow-up o mga reactions. Okay, ato na ning tanawon. Niya pangutan na higala. Wa naman to'y follow-up gabi, nahurot siguro to yung follow-up. Ingon niya itong basahon, Brad, dalhon man kaha sa paraiso ang mga matarong. Asa manang dapita ang paraiso. Ang mga dautan sa impierno man kaha. Asa pod dapita ang impierno. Okay, manay pangutana mga higala. Ang iyang pangutana, una, duha ni kapunto iyang pangutana. Ang unang punto din nga, dalhon man kaha sa paraiso ang mga matarong, paraiso sa langit, mga matarong. Asa manang dapita ang paraiso. Ang mga dautan sa impierno man kaha, asa pinadapita ang impierno. So gusto ni mahibaw at higalang asin tungura. Masigunahon na siya nabakan sa Pilipinas impierno or asa kaning niyang kanang paraiso, asa kanang tungura, asa na napita ka. So mao ni atong tagaag pagtagad karon. So kung namoy mga dugang tubag diha, mahimo nga inyong isend din sa ako nga number o diri sa comment section nato sa Facebook. Nya unang butubag si Brother Isao kanya ako ning pagatapuson mahigala. Okay, daghang salamat Brother Libby nya salamat sab sa ato nga higala nga nagpadangat sa maong pangutana. No, nindot sab ni nga pangutana kay kini nga pangutana very humble question na mao ni mga tawo nga gustong makigsayod gyud. Kung ato nga lantawon makaigsunan, asa ang paraiso o asa sab ang imperno. Kung imong lantawon og susihon, sa Biblia, niya dinhian nato makita kung asa ning mga dapita ang gipanganlan mga kaigsunan sa ato nga texter karon. Og unsa say gitudlo sa Biblia bahin nining mga puntoha. Kung atong basahon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, ang gisgutan nagingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Kung imong lantawon og susihon, ang tuyo ug tumong nganong gibuhat sa Dios ang iyang pulong, ang balaan nga kasulatan, aron kitang tanang tawo matudloan. Ang gisgutan sa atong gibasa, tibuok nga kasulatan. Dili pwede nga sa atong pagtuon katunga ra ang atong tun-an ngan hirata sa New Testament or nga rirata sa Old Testament.
kundili sa atong pagtuon sa balaan nga kasulatan, gikinahanglan ang tibuok kasulatan atong tun-an, ang Old and New Testament, kay nga naman mao man kini ang gibuhat sa Dios, tibuok nga kasulatan aron ang tao matudluan mga kaigsunan ug makiglan. Kung sa atong kinabuhi diha magtuon tas pulong sa Ginoo, magtuon tas balaan nga kasulatan, apan di na ta mobasas daang tugon ngadto na lang talargos bag-ong tugon, ang mahitabo mga kaigsunan ug makiglan, ang ato rasab nga makuha nga pagtulun-an katunga rasab sa gitudlo sa Dios. Kay nga naman katunga ra may atong gibasa nya kay ang gibuhat sa Dios tibuok man nga kasulatan. Well, ngadto ta niining pangutana. Tinuod na mga kaigsunan nga dunay gitawag og paraiso nga gitagana sa Dios alang sa iyahang mga katawhan. Nakahinumdum ba mo nga sa panahon nga si Ginoong Kristo gikalansang ngadto sa Kalbaryo sa krus, dunay duha ka mga tawo nga nadungan sa iyaha, mga kaigsunan og makiglaan. Og kadtong duha ka mga tawo, usa niadto dili mutuo kang Kristo nga Dios, ug usa niadto mituo nga Dios si Kristo. Kadtong usa ka tawo nga mituo nga Dios si Kristo, misulti og namulong ngadto kang Ginoong Kristo nga nag-ingon siya, Ginoo, kun og galing maadto man ikaw sa imong paraiso, hinumdumi unya ako. So kung imong lantawon o gisguton mga kaigsunan, nagamit ning termino nga paraiso. Pero asa man gyud ning dapita sigon sa pangutana sa ato nga texter karon. Kung imong lantawon og susihon, mga kaigsunan og makiglaan, ingon ani. Kung atong basahon unang-una, pagkatapos mga kaigsunan nga nabanhaw si Kristo ug mukayab ng antos langit, ingon ani ang gisgutan o gitudlo sa balaan nga kasulatan. Sa Buhat Kapitulo 1, versikulo 10 ug 11 kung atong basahon, ang gisgutan sa basahon nag-ingon. Mga kaigsunan, og samtang nga nagtutok pa sila sa langit sa nagpaingon siya sa itaas, tan-awan nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi. Kung imo ning basahon sa lain nga bersyon sa Biblia, sa Mayong Balita Biblia, ang gisgutan dito at duha ka mga manulunda. Pero sa atong gibasa, duha ka tawo nga nagbistig maputi. Og niingon kanila, mga tawo Galileanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi og nagatutok sa langit, kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mobalik raon niya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglaan, imong makita nga sa diin sa pagsaka ni Kristo paingon sa langit, dunay mga tawo nga nakasaksi. Diin mga kaigsunan, unya usab sa pagbalik ni Kristo gikan sa langit mobalik sa dinhiyas kalibutan, duna usay usab mga tawo nga makasaksi sa iyang pagbalik. Kining butanga dunay nagpamatuod nga ang manulunda nagpamatuod nga si Kristo nga mikayab paingon sa langit mobalik dinhiya sa kalibutan. Sa unsang rasuna nga si Kristo mobalik man nining kalibutana mga kaigsunan og makiglaan. Kung imong lantawon og susihon, ang Juan 14 versikulo 3 mga kaigsunan, kung atong lantawon sugdan na lang nato sa 2 ngadto sa 3 sa Juan 14:2 ug 3, ingon ani ang gisgutan. Sa balay sa akong amahan anaay daghang puy-anan, kun dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo. Og sa mahiadto na ako og makaandam na ako luna alang kaninyo, moani ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nga niuban kanako aron nga diin gani ako atoa usab kamo. Kung imong lantawon og susiyon, sa atong gibasa ganiya sa Buhat Kapitulo 1 versikulo 10 ug 11, si Kristo mikayab ngadto sa langit. Og sa diha nga misulti ang manulunda nga si Kristo mobalik raw niya sa mas nakita sa mga taong Galileanon gikan sa langit nga nis kalibutan. So karon kung imong lantawon og susiyon, ang gisgutan sa Juan 14 versikulo 2 ug 3, ang rason nga nung si Kristo mingadto sa langit,
mga kaigsunan og makiglaan, og ang rason nganong mobalik si Kristo dinhi sa kalibutan niya. Ang rason nganong mingadto si Kristo sa langit aron sa pag-andam og luna alang sa matag usa nga magatuo og magaalagad sa Dios. Sa diha nga makaandam si Kristo og kiniang luna, puloy-anan ngadto sa langit, sumala sa atong gibasa, siya mo balik pag-usab dinhiya sa kalibutan aron sa pagkuha sa tanan niyang mga katawhan. Mao na nga kung atong lantawon ang gisgutan sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 mga kaigsunan, ingon ani ang atong makita og mabasa dinhiya mga kaigsunan. Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 mga kaigsunan. Kung ato ning basahon ingon aning gisgutan, og inag-abot na sa anak sa tao, referado ning adto kang Kristo, diha sa iyang himaya og sa tanang mga manulunda uban kaniya, siya molingkod diha sa iyang mahimayaong trono og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran og iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding, og ang mga karniro iyang pagapinigon sa iyang tuo apan ang mga kanding anha sa iyang wala. Ngabot pasabot sa pagbalik ni Kristo dinhiya sa kalibutan, ang tanang mga katawan iyang pagatapukon sa iyang atubangan og iyang bahinon sa duha ka pundok mga kaigsunan, sama og magbalantay sa kiniang magbalantay sa hayop mga kaigsunan nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Nga kaning gisgutan nga karniro ug kanding sa balaan nga kasulatan sa atong gibasa karon, referado og nagpasabot kini sa matarong ug dautan. Nga sa diin ang mga matarong nasa tuo sa Dios ug ang mga dautan anaa sa wala sa Dios. Kung atong lantawon ang bersikulo 36 mga kaigsunan, ang gisgutan dinhiya sa 34, ang gisgutan dinhiya nagingon, og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, but pasabot iyang sultian ang mga matarong, o mari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingarian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. But pasabot mga kaigsunan ug makiglaan, giimbitar sa Dios ang mga matarong nga mosulod sa gingharian sa langit. Apan unsay mahitabo unya sa mga tao, mga kaigsunan, mga dautan, nga ang mga matarong iyamang giimbitar sa Dios nga mosulod sa gingharian, unsa may mahitabo sa mga dautan. Kung atong lantawon ang 41 nagingon, unya ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala, pasabot mga dautan, pahawa gikan kanakong kamong mga tinunglo, ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagan na alang sa yawa og sa iyang mga manulunda. Take note mga kaigsunan ug mga kaiglan, taliwala nga ang Dios nag-awhag si Kristo sa mga matarong nga mosulod sa gingharian sa langit. Iyaha usab nga ginganlan ang mga tao nga wala mo tuog mo alagad kaniya nga ngadto sa kalayo nga walay pagkatapos nga sa atong naandan karon nga gitawag nato og inferno. Ang gisulti ni Kristo, pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa og sa iyang mga manulunda. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglaan, kining gitawag og inferno mga kaigsunan, gitagana kini sa Dios alang sa yawa og sa iyang mga manulunda. Karon mga kaigsunan, ang pangutana nagisgot man, asa kining paraiso ug asa ang inferno. Kung atong basahon mga kaigsunan ug mga kaiglaan, ingon ani, unahon nato, kining gisgutan nga paraiso mao kini ang gingharian sa Dios. Nang kung imong lantawon mga kaigsunan, kining gingharian sa Dios mao kini ang gitawag or ginganlan sa balaan nga kasulatan, ang balaang syudad o ang bag-ong Jerusalem. Kung imong lantawon ang pinadayag kapitulo 21 bersikulo 1 mga kaigsunan hangtod sa kini ang 3, ingon ani ang atong makita nga sa panan-awon ni Juan Revelador, iyang nakita or gipakita sa Dios kaniya pinaagig panan-awon ang usa ka butang nga sa diin nga tukma sa pangutana karon nga hain ang paraiso. Kung atong lantawon ingon aning gisgutan, og unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta. Take note, brother or sister nga nagapadangat nini nga pangutana. Ang gisgutan nagingon, og unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta.
kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw na aman, ug ang dagat wala na, ug nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasawanon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhunon. Unsay gisgutan? Nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasawanon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhunon. So kung mangutana ka, asa ang paraiso karon? Ang paraiso tuwa sa gingharian sa langit, mga kaigsunan o mga kiglaan. Nan kung imong lantawon ang paraiso or ang gitawag natog balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, panahon sa pagbalik sa Dios, kini mga kaigsunan ang gisgutan atong makita nga kini nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Nan kung imong basahon ang bersikulo 3 nagingon, og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nagingon, tan-awa ang puloy-anan sa Dios, anaa uban sa mga tao, siya magapuyo, ipon kanila, og sila mahimong iyang katawhan. So kung imong lantawon mga kaigsunan og makiglan, ingon ani ang gisgutan sa balaan nga kasulatan. Nan karon kung imong lantawon, ang pangutana na gisgot nga asa man kining paraiso, gitawag og paraiso nga kun sa ato nga gigamit karon nga Biblia nga translation, mga kaigsunan, ang atong mabasa ang gisgutan kini mao ang balaang syudad or ang bag-ong Jerusalem. Ang gisgutan sa atong nga nabasa tua mga kaigsunan sa gingharian sa langit, o kini siya iga kapanaog unya panahon mga kaigsunan kung si Kristo mobalik niini nga kalibutan. Kaya atong gibasa sa Mateo kapitulo 25 versikulo 36, si Kristo nag-agdas mga matarong nga ang mga matarong mosulod sa gingharian sa langit sa Dios, which is ang atong gisgutan sa pangutana nga mao paraiso. Now karon ang pangutana, asa man kining inferno? Ang inferno mga kaigsunan, or ang gitawag dinihas balang kasulatag linaw nga kalayo, mao kini ang atong andan nga termino nga giila nga inferno. Asa man kini karon? Kung imong lantawon ang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 mga kaigsunan, ingon ani imong makita ato sa ngay trace sa kini ang balason sa kini ang ikaduhang Pedro mga kaigsunan kapitulo 3 bersikulo 10, ang gisgutan mga kaigsunan, ang kalibutan o ang mga buhat sa kamot nga niya nini, pagasunugon mga kaigsunan, pinaagi og linaw nga kalayo. Subot pasabot mga kaigsunan, kining kalibutan na pagasunugon pinaagi sa linaw nga kalayo. Which is, kung imong lantawon, kining inferno, mauni ang ato nga gibasa karon nga linaw nga kalayo. Now, asa man ni karon ang inferno? Or asa man ni ang inferno? Kung imong basahon mga kaigsunan sa Pinadayag kapitulo 20 mga kaigsunan, bersikulo 7 og bersikulo 7 hangtod sa 9, pero molargon lang ko sa 9 mga kaigsunan, or ako basahon sa 7 nagingon. Og inig katapos na sa usa ka libo ka tuig si Satanas pagabuhian gikan sa iyang bilangguan, og mugawa siya aron sa pagpasalaag sa mga nasod nga naa sa upat ka tumoy sa yuta, sa Gog og sa Magog, og sa pagtagbo kanila alang sa pagpakigubat ang ilang ginaganon ingon sa bunbon sa dagat, og mitunga sila ngadto sa lapag nga yuta, og ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan og ang syudad nga hinigugma, apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit og milamoy kanila. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglaan, ang gitawag nato og inferno or ang atong nahibaluan nga inferno, mahitabo kini maura usab kining kalibutana. Kaya nga naman, pagasunugon kini sa Dios pinaagi sa linaw nga kalayo, og ang kalayo magagikan sa langit mga kaigsunan, magagikan sa langit sumala sa atong gibasa og kining kalibutana pagasunugon sa Dios. Nga but pasabot na kaigsunan, kung mangutana ta asa ang inferno maura gihapon
kining kalibutan na mo'y mahimong inferno, kay kining kalibutan na pagasunugon man sa Dios pinaagi sa linaw nga kalayo. So inaot niya ng mga bandaha, niya ng mga puntua, nahayagan ang atong mga huna-huna, mga kaigsunan og mga kiglan, nga kining kitawag nato og paraiso, mao kini ang puloy-anan or ang gingharian sa langit, nga gitagana sa Dios alang sa taong mga matarong, nga panahon sa iyang pagbalik, mao kini ang iyang pagapapuy-an sa Dios sa mga taong matarong, ang gitawag natog balaang syudad or ang bag-ong Jerusalem. Kung imong lantawon, mga kaigsunan, sa pangutana nga asa ang inferno mga kaigsunan, mao kining kalibutana nga atong gipuy-an karon, kay kining kalibutana panahon sa pagbalik sa Dios, panahon mga kaigsunan nga pagahukman sa Dios ang mga dautan uban sa yawa ug siyang mga manulunda, pagasunugon kini sa Dios kining kalibutana uban sa mga dautan sa yawa ug sa iyang mga manulunda. So ang inferno mga kaigsunan, mang mahimo nga inferno, kinila pong kalibutan na kay mo pakanaog ang Dios og kalayo gikan sa langit nga mao'y magasunog sa kalibutan. So alang pas paghatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana, ang panahon akong ihatag ang Brother Libby Clavis. Brother Libby? Okay, dugang kayong salamat, Brother Isaw. Salamat sa pangutana nga ato nga gitagaag pagtagad karong gabi una. Ang pangutana higala, nangutana din atong higala nga dalhon man kaha sa paraiso ang mga matarong, asa man ang dapita ang paraiso, ang mga dautan sa impyerno man kaha, asa pod nang dapita ang impyerno. Okay, salamat kayo, no? So ato sa higayon si Brad Isaw, pasiguro nakita des screen. Okay, salamat Brother Libby. Nias Brother Kern, happy Sabat sa inyo diha og sa atong mga tigpaminawan nga sila Brother Romeo og nila ni Sister Gloria og bro Ninibi og sa atong igsuon nga si Sipa Paspabuto ang kakusog sa iyang radio diha sa Bunakan nga si Tatay Wilfredo Hirarman kauban sa iyang tibuok pamilya. So salamat Brother Kern. Onya ang panahon ako ihatag diha kanimo Brother Libby. Okay, mato na tahigalas pagtubag sa pangutana. Asa man kuno ng paraiso dapit? Sa Biblia higala, dunay tulo ka klaseng langit. Si San Pablo naghisgot dinhi, matod pa si kaduhang Korinto, Kapitulo 12. O niya, arita magbasa sa 2 og 2 ngadto sa 4. May ito mabasa. Matod pa San Pablo, diha na ako kang Kristo, sa dihang nahitabo kini kanako. Og mga 14 na katuig ang milabay nga ako gidala sa ikatulong langit sa paraiso. So asa na higala ang paraiso? Sa ikatulong langit, the third heaven. Tuwa ditong paraiso sa Dios. Ingon si Pablo, gidala ko ngadto. Mga 14 na katuig, ingon siya nga milabay nga ako gidala ngadto sa ikatulo nga langit sa paraiso. Kaya ingon ni sunahan, nakaabot ako sa paraiso ug may nadunggan ako nga mga pulong nga dili malitok ug wala itugot nga isugilon ngadto sa mga tao. So si Pablo, personal testimony niya ni, siya nakaabot ako sa paraiso. O niya asa ni paraiso? Ikatulong langit. So na ikatulong langit. Kung na ikatulong langit nga mao ang paraiso, di pod mahitabo nga way number 1 og number 2. Unsa maning unang langit nga gisgutan sa Biblia? Ang the first heaven in the Bible mga higala, mao ning gitawag og atmospheric heaven. Unsa ni sa langita? Muning sa Genesis, imong mabasa sa nakasulat sa Genesis 1:6 ngadto sa 8, sa ikaduhang adlaw gibuhat sa Ginoo ang hawan sa langit. Muna the first heaven. O niya sa Jeremias 8:7, naadiha nagalupad-lupad ang mga langgam kini ibabaw sa yuta. The first heaven ni o niya nagingon ang Jeremias 10:13.
na ang mga panganod diha sa langit. Muna'y the first heaven. Og sa atong mabasa sa nakasulat si Isaiah 55:10, naasad ang ulan, nagasukad gikan sa panganod sa langit. Og sa 2 Pedro 3:10, unsay mahitabo ni langita, pagasunugon kinihigala sa adlaw o sa katapusan. Muna ang the first heaven in the Bible, the first heaven, mga higala, atmospheric heaven. Ang ikaduhang langit niya sa Biblia, gitawag na nag-starry heaven. Unsa may naadiha? Ang adlaw, ang bulan, o ang mabituon sa langit. Sa atong mabasa sa Salmo 19, versikulo 1, nag-ingon si Salmista David nga ang langit nagapadayag sa himaya sa Dios. Og diha sa langit, bisan pang 8:3 sa Salmo, subject na sa pag-study sa mga gitawag astronomer, mga higala. Ang gitawag o the second heaven in the Bible. Gitawag the starry heaven, di inahimutang diha ang adlaw, ang bulan, ug ang mabituon sa langit. Ang the third heaven in the Bible, luyo sa kabituonan, naa diha ang paraiso sa Dios. Tuwa dito sa Ginesus karon, nag-andam siya og puloy-anan alang nimo og alang nako. Maunang dapita diha nga naa ang paraiso, kayong pangutana, asa ang paraiso? Tuwa sa ikatulong langit, mahigala. Diin tuwa dito ang balay sa Amahan, tuwa dito ang balaang syudad nga mao ang bag-ong Jerusalem. Onya, wa pa man to dito'y mga mataro na kaso dito, wa pa man ta mga luwas dito, si Kristo miadto dito. Onya, unsay gihimo niya? Nagingon ang Juan 14, versikulo 2 o versikulo 3, ingon dinhi ang atong mabasa. Ako basahon. Dito sa balay sa akong amahan. So nanay balay ang amahan. Dito sa balay sa akong amahan, adunay daghang lawak, daghang kwarto. Pero ari ka sa King James Version, mansion ang gibutang. In my Father's house, there are many mansion. Ingon si Ginesus, muadto ako dito, aron sa pag-andam og lugar alang kaninyo. Dili ako musulti niini kaninyo, kundi pakinitinuod. So asa des Ginesus karon? Tuas sa balay sa iyang amahan. Nagunsa siya, nag-andam siya og lawak or dapit alang ni adtong mga tao nga nagkinabuhi nga subay sa kabubuton sa Dios. Mo'y gandaman dito. Gayon ang 3, kung tuwan ako dito og makaandam na og lugar alang kaninyo, mobalik ako aron kuhaon ko kamo, aron nga kun asa ko atua osab kamo. Mo'y gisaad ni Ginesus. Ingon siya, tuwa na gani ko dito, makaandam na gani ko sa dapit akong gisad alang kaninyo, mubalik ako pag-usab. So si Jesus Christ sigala, coming siya, umaabot siya, mubalik siya pag-usab, matod pa niya. Unsay tuyo nga mubalik siya, aron kuhaon taniya. Higala o gusto kang mukuyog niya, karong panahon na pag kinabuhi, subay siyang kaubuton. Unsay itong buhaton, tumanta sa sugo. Kay sa unang Timoteo 6, versikulo 14, nag-ingon San Pablo, ako magatugon kanimo, nga imong pagabantayan ang sugo, hangtod sa pagtungha ni Ginoong Jesucristo. So, kung naghandom ta, nga mukuyog, igbalik ni Ginesus, kay saad na niya, dalhon ta nga to siyang paraiso, ang atong buhaton, mangandam tarong panahon na. Kung sa buhaton sa pagpangandam, atong sundon kung unsa ang gisugo sa Ginoo nato. Kaysa Mateo 7:21, nag-ingon si Ginesus, dili ang tanan magtawag na ko Ginoo, makasulod sa langit, kundi kadto lamang nagtuman. Matinumanon ray patuon. Ang masinupakon, asa man na? Sa impierno. Ang pangutanon na po diya, follow up, asa mang impierno? Ang impierno higala, kinirang yuta nga atong gitumban karon. Maura ni himuong impierno o niya. Nga naman, kay human sa 1,000 katuig mga kahigalaan.
Kaya ang mga matarong bakasyon man sa langit sa kalibo katuig. Human sa kalibo katuig, ipakanaog ang bang Jerusalem nga sa kalibutan. O niya, ikarga dihang mga matarong, kauban si Ginoo. Banhaon ang tanang daotang nangamatay, buhion. O niya, ang yawa sad buhian, iyan na pong ilaron ang katong mga taon daotan. O niya, sa Pinadiyag 20, versikulo 8, iya niyang mutunga siya, o niya, makigubat si Satanas uban sa makatahon daotan. Kay buot nilang ilugon ang bang Jerusalem na naugkan sa langit. Ang Biblia nagsulti, sa dihang ilang libutan ang balaang syudad, adunay kalayo nga nanaog ikan sa langit, ug milamoy kanilang tanan. Ang imperyos kalayo higala, dagkutan kining kalibutana, ang kalayong idagkot ini, gikan sa langit, ihulog sa kalibutan. Ang kalibutan mo sila obni, muning atong mabasa sa 2 Pedro 3, versikulo 7. Ang ingon din atong mabasa, ako ni basa na, ikaduhang Pedro, kapitulo 3, versikulo 7. Matod pa ni San Pedro. Ingon sa din nga 3, versikulo 7, apan pinaagi sa maorosab nga pulong ang mga langit, ang the first 7 ni, o ang yuta nga karon nagalungtad, gikatagana alang sa kalayo, ginatipigan sa los panudya, o sa kalaglagan sa mga tao nga dili Dios nun. So, giandaman ni, ang imperno, kinirang yuta, nga atong gitumban karon, sunugon is kalayo, pag silaw ba ni, isugba ang yawa, kauban sa mga taong biktima sa yawa. Wala naman tayo akong ibalik panahon ka ba isaw. Okay, daghang salamat Brother Libby. Mga higala, wala naman tayo igo nga panahon. Sa dili pahingpit tapuson natong programa, niya ang atong closing song. Mga kaigsunan, may ngaman ang atong closing prayer. Okay, magampot ha. Amahan mo na sa malangit. Salamat o Diyos sa imong bilinhon nga mga pulong. Magpabilin ta kinimbuhi sa panumduman. Magagiya ka ng muntanan. Paingon di ka nimo. Kini ang magisalig sa alan sa Kristo ang manluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Kinilaman yung mga higalas kanginan sa ngalan sa mga kaubanan. Brother John dito, Pastor Joel Tirana. Kinayosab yung mga higala. Brother Libby Clavis, Brother Isaw dito, magayon kanyo, daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan.